sa ilang tiya ni Lia. Nagpaasim ginugmayo si Alma, may asim pa yan. Dagkag bungay lang ang kuan, sani limonsito. Silinda man to. Amis. Asam kay ilahang limonsito kay. Okay na kay gwapa magyapon ni asluman. Yeah, ganyan na eh. Gilamuhin na lang na ko. May asim pa si Alma kay Alfred. Gilamuhin lang na ko. Ngay dagto dito sa ilalim. Naabit to. At tanawa lagi ron basta makakita ko kapitangan. Oh. Tulo. Dagko sad na. Gwapa ra pa kayo. Kasaad na. Kaya magpalubong. Bit-bit. May na lang ni Iluyong. Ito sa misa pikas ilan ni Tia Yuli o Tia Noni. Nang nabutangan sa Facebook mo nagtawag ang sa ano. Kuan niya, may kuan. Kat kaila. Ako ni. Hindi ka pagkatrabaho. Magyud lig on din. Ni uli ka ng dito. Hindi kami isla, hindi kami dala sa utay kung pag itanong to ka. Kare-kare Ako nga magagawin. dali ka na. Alagin. Ano dyan na siya tayo ba? May na okay naman na to ka. Hang. Ikaw naman. Di pa sabi. Largo, di na kuat. Kahang. Kami dito nga, murag wala na dito to. Ang Wa ni wa. Wa ni sa tuang. Gahit nga bahay wala na siya. Ano siya ka na murag. Malubong-lubong bitaw ka rin. Nagkakari ko to ba? Tumuha na iyo ko to ba? Ano nang gapon? Kana mo sino? Nindot kayo. Hala ay, nindot kayo ilang limonsito kay mugbo. Limonsito jud, market nindot Ang mga migsili guys. karon makadako. Libre na po. Limonsito ay. Hangol man yung mga siling sila. Thank you. Ale, Di. Makadapa jud ko og napay bunga, napay punuan. ari na po sa limonsito guys. Wow, hangol kayo may limonsito guys. Ito yan. Ano sa si Bingol? Nanag ko yung limonsito! Tama na guys. Once Gitilok jud nila guys. gabaya ta. Daghan na kayo na guys. Ha? Asa maron? Wala dito ay. Og sa dihang nakakita ko guys. Hinog-hinog na ni siya. Dako-dako. Oh, ha? Ari na punta sa sili guys. Oh. Di magool kay hangol manig sili. Daghan sila bunga diri oh. Wala ay. Sakto na ay. Ayaw na. Ang sakto na ay. Dali, masak. Ayaw na ay. Tara na. Ari na pud sa may buungon. Mga ulit manigbaba guys. Tuara. Ito na lang. Ay, kuha na. Grabe ka mga dog. Harvesting. Sakto. Harvesting. Ito na to. Sara? Sara, uy. Nakoy nakita natin sa babaw.
Balimbing guys. Nanunay bunga kaya kung kukuha gapon daw ko po. Balimbing. Tigay talinbe. Nato dress babaw na ko nakitaan isa. Kuan man na. Kanang hilaw o linghod. Yara yang gihatag. Naman isa sa babawlin. Si ano ni gyud sa Balimbing. No. Napakoy nakitaan akong kaon. pwede day anak pahigda. Pwede naman ka mag-ana ko do. Depende naman na sa mga pagkuan video. Di oy maigo gyud. Wala, dako-dako to siya. Tora, dako-dako to siya. Oh, di ba? Oh, awa. Oops. O tara. Tara. La, nahurot na ninyo. Waman ako man yung pangaon ko dahil namutot naman na yun. Pangaho ka ni, maikuman. Aw. Maigo ang gagmay ba? Oh. Tada. Unsa naal? Hoy, naal lagi pod. Tagay sad kulin. Yabag iting obra na oy. Abi. Ato man dito. Ato ra man dito magbahinay. Inay. Kunya na to kinanguhan pa si Tiyo. Maigo ta. Ayaw na oy. Hinog naman na. Imong taka ni siya kuhit oy. Hinog naman na. Kulik-kulik ka na. Wow. Wah, mahal na ba yan yung pamalito nimo? Tinawan. Ay, naadi ay ko. Girot nga alma. Agugoy. Basta lagi. Hello guys, inubos na. Asa dito ginagsa? Oh, mga ulit bang ba eh. Imong mga tanong? Mulang. Ako di man ko kumaaman na nung doon. Magbuhat ra mo ko tagaan ko sa akong mga sinanay. Damo ka natin sa gigisam niya. Ha? Mama uli na mi guys. Magbit-bit ani. Siripente o Bumble. Vicente Batal ng Opia Vlog. BBO ako lang gi mubo.